and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Nagsugod pa lang ang sugilanon sa kabilin. Unsa? O pagadami yun, Shendo, ang mga panghitabo sa umaabot. Lula. Pagandami, Shendo. Pangandami. Lula, edad. Huwag ko makasabot sa pagkibati. Ngano man ko. Nganong nahasol ko. Naglibog ko. At tingalig na pasalawas ni Tatay Kadyo Limo ang iyang gahong. Ngano magbalik-balik man sa kuna-kuna ang gisulti ni Suchino. Ngano man. Simeon. Lola, kaganina ka na diha sa kong kilid la? Nganong di ka ba din siya may bayod? Huwag nagbit-bit ka na Butnilia sa bido. Magpangil lang ko dali, Lola. Ngano? Nahasol ka. Kung gano'ng dili ikaw ang binali tatay ni Mukadyo sa kabilin. Lola, edad. O nahasol ka kung asa na ang kabilin ni tatay ni Mukadyo. Lola. Simeon, pagandami ninyo ang umaabot. Ha? Pagandami ang mga mahitabo sa umaabot. Si Puto may pasabot, Lola. Nagsugod pa lang ang sukilanon sa kabili ni Tatay Kadyo nimo, Simeon. Lola. Manghinaot ko nga ligdong ang imo pagkatao, Simeon. Lola. Nga dili ka magpadaog sa mga tentasyon sa imong kinabuhi. Lola, edad. Paway sa dayon. Tay Kadyo. Paway sa dayon, Tay Kadyo. Kadyo. Tana. Tana, Lula, edad. Dali na. Tay Kadyo. Nalubog ka na lang. Pero huwag hindi magkibilin ka na ako ang imong gahong. Baimian, saman ang ilang orata. Tuan na sila o kawano na baka kayong dagong. Biyay lang una ko din eh. Toy po toy. Magpabilin lang una ko. Ay, ikaw, sige, diyan na ka. Gali pasa ko, naghanya ko. Tay Kadyo, pasalo ako. Pasalo ako. Tay Kadyo. Pero dili ko magmahay tayo ko. Hindi nga ako mga plano sa kinabuhi. Dili ka magmahay ka na ako. Dili. Grabiha sa uwan, uy, kakusog ba? Wa man nun tay bagyo. Si Simeon, nagluhod siya tubangan sa lubnganan sa iyang amahan. Marog nagilat siya. Ngano magka? Giduol siya ni Sendo. Manoy Simeon, nagila ka. Sindong. Tumaron ko nga kong ambisyon. Pagpalayo ko din. Manoy Simeon. Karon nga wanas Tatay Kadyo. Ato na ko malipad sa siya. Ato na ko pagitahon ng akong kaugmahon. Ugmaron ko nga ako mga kipangandan. Kung mauna imong desisyon, Manoy Simeon, huwag ako'y pagsupak. O giampo ko. Nga unta, mulampos ka sa mga dam ko. O gikalipay ko ka na. Kung nagplano ka usab nga malipad sa siyudad, ayaw kahasol. Ayaw pagduwa-duwa. Tumana ko noon sa man ang imong gusto, Sindong. Usa lang nga akong damgo, Manoy Simeon. Ang magpakabuhing normal. Uban sa kuunyang umaabot na pamilya. Sindong. Mao ka nang gisaad ko ni Tatay Kadyo. Magpabilin ko din eh. Hangtod sa akong kamatayon.
Simeon, magpaabot ko nimo sa siyudad, ha? Nakatultol ka naman sa bahay. Oo, Sir Jimmy. Human sa ika-40 dias ni tatay. Matunayin ko sa inyo. Okay, sige. Lauman ko ka na. Ayun na. Hain man si Moana. Tuwa sa baybayon, sir. Kuyog ni Sindo. Simeon, mangutana lang ko. Unsa ka na, sir? Nakagusto ba si Sindo sa akong anak? Ha? Salamat kayo ha, Moana. Niunong yug ka sa among kasubanan. Ayun na ano na aoy. Ang importante nga, okay na ka. Wala ka kaayo maapitahi sa kamatayon sa imong amahan. Gidawat ko na ang tanan, Moana. Ug manghinaot ko nga unta. Unta, nagbalinaw na sa tatay kadyo sa lahing kalibutan. Sa kabuutan sa imong amahan, Sendo. Sa iyang pagkamati na bangon. Sigurado gyud ko nga tuwa siya uban sa atong Ginoo. Moana, usbon ko. Salamat gigayo ha. Ilabi na si mong amahan. Kadako kayo natabang sa pagpahiluna sa patayng lawas sa akong amahan ni tatay kadyo. Mas kami ang angay nga magpasalamat ninyo, Sendo. Ilabi na sa imong amahan. Kay gilugwayan pa niya ang kinabuhi sa akong amahan. Giayo niya sa sakit ang akong tari, Jimmy. Moana. Salamat kit kaayo sa imong amahan, Sendo. Sayang. Sayang lang kay sayo siyang nawa. Daghan pa unta kay siyag mga tao nga angay tabangan sama din Daddy Jimmy. Oh. Karon nga wa na siya. Kinsa naman lang ka ang duulon nga libra sa mga masakiton. Sa mga adunay problema sa ilang panlawas o sa ilang kinabuhi. Moana. Tuwa na sila si Moana. Mingaw na sad ko niya. Karon nga wa na siya. Kinsa naman lang kaha ang duulon nga libra sa mga masakiton, sa mga adunay problema sa ilang panlawas o sa ilang kinabuhi. Husto ka, Moana. Husto ka. Kung gidawat ko palang unta ang kabili ni Tatay Kadyo, ako unta ang musunod na mo'y mutabang sa mga masakiton, ang ilang manluluwas. Pero ikalipay ko nga doon ako'y pamilya at doon ako'y asawa ug mga anak ug labaw sa tanan. Ikalipay ko nga ikaw ang mamahimo kong asawa, Moana. Anak, Moana. Yes, Dad? Mura maglaom kayo ang imong gihuna-huna, ha? Aha? Musta ba? Ito na ba'y nakahasol ka nimo, ha? Wa man, Daddy. Si Sindo ba? Ha? Sultihilan ko. O sama? Ano na kay pagbati niya tong Sindo? Dad? Anak, huwag ko'y pagsupak kung kinsa man ang imong mahalon. Pero hangyo ko lang, ngayaw lang una pagsod o relasyon. Daddy? Di pa ko gusto nga magminyo ka na. Dad? Manang Simeon, mga una. Ikaw na lang mo. Ito na pa kay Lakton. Oh, uy. Nabaguhan ko ni Manang Simeon. Pero minalang siyang mulakaw. Huwag panagsalan gani may magkasulti. Oh, Bye! uy. Usay sudiin ha? Usay sudiin diha?
Yawan ko eh. Doon ay humba dito bay. Klubi! Ari lang ko kaon oy. Why problema? Bay Botoy. Nga na bisida. Kining si Manoy Simeon ba? Nabaguhan ko niya. Ha? Paano mo sabi? Paliwanag mo. Basta. Nabaguhan lagi ko niya. Lahi lagi kay bay. Dili na ako masabtan ang iyang mga linihukan. Paano mo nasabi? Ha? Ano naman? Tuwa na siya. Nilakaw na siya. Pero may nalagyo na siyang bulakaw. Hindi kapi. Oh, Lola. Kung pag-uli niya, hubog siya. Nausap na yun si Simeon. Nausap na yun siya. Lola, wa ka na siya malain. Nawa ibili ni Tatay Kadyo ang iyang kaalam. Og ako unta ang binla na ini. Nasabot ko siyam ka na, Shindo. Wa siya makagusto di ini. Og nasabot ko kapila ka adlaw, bawa na siya ka dato. Ando na siya manipad sa syudad. Husto ka, Lola Edad. Yan ang gisulti nako. Uman sa ika-40 diyas ni Tatay Kadyo, mularga na siya. Og kini ang agay ni mong pagadaman, Shindo. Mauna kini ang giingon ko kanimo, Shindo, nga angay mong pangandaman. Lola Edad, Kay wa man nimo dawata ang maong kabilin. Ug wa siya kabilin ni tatay ninyo Kadyo kang Simeon. Busa pagandam. Kaya dunay bagang dagom nga moabot sa inyong kinabuhi. Lola Edad. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!